ang pangutana nako sa bahin aning pulong kaning pag ngan sa disipulo ni Kristo nga Christian kay sa panahon ra man ning Pablo nga nahimo ning Christian sa wa pa si Pablo makonverter ani unsa may pundok nila ni Kristo, brother Sok. Salamat kayo, Brad John. No? Atong mabasa na sa Buhat 11:26. Nga katong mga magtutuo ni Kristo, nagsunod kang Kristo dito sa Antioquia, may mga taga-Antioquia midawat ni Kristo, misunod kaniya og sila mo'y unang gitawag og mga Kristohanon. The word Kristohanon was used in that manner from Antioquia. Pero wala magpasabot nga dili ito Kristohanon katong mga apostoles. Pero wa pa lang ibutyag ang ngalan nga Kristohanon. Si San Pedro sa ingon, kung kamo lutuson, ingon nga gilutos mo kung tungod kay nangawat mo, makaulaw ka na. Pero kung gilutos mo isip Kristohanon, daig ka ang Diyos. Kaya kamo nakaambit sa kinabuhi ni Kristo. Muna ka ng pagka-Kristohanon, muna ang atong pag-ambit sa mga pagtulunan ni Kristo, pagkinabuhi sa pagtulunan ni Kristo. Peragos Pilipinas, dihin naman mapamabot ang makatsila sa 1521, din ang atong mga pulo o kapuluan sa Pilipinas. Pero wahin ang ginganlan og Pilipinas in honor of King Philip II in Spain. So di modo, wala magpasabot ng way Pilipinas, kaya wapamabot makatsila. Pwede sa sabton, wapatawag Kristohanon katong mga nagsunod ni Kristo earlier times, kaya diha naman nganli sa panahon ni San Pablo, wala magpasabot nga dili sila Kristohanon, kaya wa pa sila nganli Kristohanon. So mo na nga itong ikatubag nga tanan nga magtutuo ni Kristo nga nagasunod sa tinuod nga pagtulunan ni Kristo, tinuod nga pagtulunan ni Kristo, kay doon na may nagwaling nagtudlo nga dili pagtulunan ni Kristo na sa Galacia 1, Galacia 1, versikulo 8. Pagbantay mo kay doon ay mga kaninyo nga magpatuo nga sila pinadala o magwali sila nga pagtulunan, pero ang pagtulunan nila nalahi sa Ebanghelyo nga among gihatag kaninyo, bisan pag-anghel na siya, isalikway siya. So muna nga atong mga wali, mga pagtulunan, ibase ginato sa kasulatan o sa apostolikanhong tradisyon. Ang mga apostoles kaniadto gitukod ni Kristo sa panahon sa atong Ginoong Kristo, daghan na mga ngan nga gihatag kanila ang ginganlan o kining ang gingharian sa Dios, ang uma sa Dios, ang lawas ni Kristo, o uban pa nga mga ngan nga gihatag. Pero San Pablo, specifically, mo'y naghatag sa 8:31 sa buhat ningon siya, Himin own Ecclesia Catholistes, Judayas, kay Galilayas, kay Samarias, irinin ikinin oy kumodo mo mine. Nando ka pong Ecclesia Catholis. Ecclesia Catholis, Himin own Ecclesia Catholistes. Ang binisya na nga ang Iglesyang Mukaylap, o kini na ligun sa mga gasa Espiritu Santo. Gingan lang niya po og Ecclesia Catholis. O diya sa San Marcos 11:17, ang iglesia gitawag o kining tanom ni Kristo. Tanom sa Dios samahan. O nganlan siya makaylapon, panganlan siya alang sa tanang kanasuran. So doon na yung mga ngan nga gi-attribute ngadto so panganli o Kristohanon. Balik ta ni Brad Jim